Ayong buntag, ma'am. Ma'am, sa imong full name, ma'am. Eva Orquillas. Ayun. So, ma'am, sa wala pa kaning appeal sa TUPAD program, no? So, wala pa ka nag-appeal sa TUPAD program. Kung saan po mong kalingawan, ma'am? Isip panginabuhian. One, ma'am, sa balay ra ko kay namuhion ra ko mga kanding baboy kay akong bana stroke man. Kung saan po imong gamitan karon, ma'am, sa imong nadawat nga suhulan, ma'am? Ang ipalit og bugas. Ayun. So, ma'am, para sa imo, ma'am, usa po ni ka dako nga tabang, no, para sa imong adlaw nga panginabuhian o sa imong bali sa imong pamilya, ma'am. Para sa ako, ma'am, dako gyud kay ni og tabang sa kuha kay akong bana stroke kay akong bata mapa-eskwela na college. Nga dako gyud kay ni siya tabang sa amoa. Ayan. So, ma'am, basin aduna po kay mensahe pasalamat, ma'am, no, sa Dole, kay Congressman Bambi, ma'am. O basin aduna po kay panawagan para po na ilang madungog, ma'am. Dako kay ko pasalamat ka Congressman Bambi nagpigil sa akong bata nga naka-Iskolar pud ni, nakahuman na siya sa Naawan. Salamat kay sir, wala pa gid ko nakapasalamat. Then salamat po kayo sa Dole. Salamat kay ma'am. Mayong buntag, sir. Sir, sa imong pangalan, sir? Ayun. Sir, sa wala pa kani appeal sa TUPAD program, unsa man imong panginabuhian? Construction. So karon, sir, na naman mo sleep, sir, no? Asa po ninyo kuhaon ang inyong suhulan, sir? Sini? Time yun. Ayun, pila po na inyong madawat, sir? 4,280. 280. Ayun. So, sir, unsa po ang tabang ani para sa imo, sir, kanimo sulan nga nadawat karon? Pamugas. Pamugas. So, imo ipalit og bugas, sir? Ayun. So, sir, basta na doon na po kay mensahe pasalamat, sir, kay Congressman Bambi Emano. Sir, nung naning kamot gyud po siya nga mahatod kaninyo ang mga programa. Maraming salamat sa TUPAD kay Congressman Bambi Emano. Salamat kay sir. Mayong buntag, ma'am. Ma'am, sa imong pangalan, ma'am? Chima Bunal Kako. Tagasa ka, ma'am? Magpalugo Naawan sa Resort. Naawan. Ayun. So, ma'am, nakadawat na kasi imong sulan. Pila gid mo nadawat, ma'am? No, wala pa. Pero pila inyo madawat, ma'am? 4,228. 28. Ayun, sa kuha na siya, ma'am, sa pulo ka adlaw. Atabaw. Ayun, ma'am, sa man imuhang kalingawan sa imuhang kinabuhi sa wala pa ka nag-appeal sa TUPAD program? Kalingawan ako sa Balingon. Napoy tinda gamay, ma'am. Kayo. Say ka na inadlaw ko sa hall. So, unsa may imuhang gamitan sa imuhang suhulan nga nadawat karon, ma'am? Ako ipuno sa akong kuan, tindahan nga gamay. Ako makadugang dagdagunan. Ma'am, sa kada kung tabang para sa imo ang maong payout, maong TUPAD program? Dako kay tabang gan kay makadugang sa akong puhunan, sa akong sari-sari store na gamay. Gamay lang kay makatabang ko sa akong estudyante. So, ma'am, basta na doon na po kay mensahe pasalamat kay Congressman Bambi Emano. Dagan kayong salamat sa TUPAD program sa Bambi Emano nga ako makadagdag puhunan sa akong tindahan nga gamay lang. Diniputan ko ako. Salamat kayo. Salamat kayo.